Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya nga atong ipadangat kaninyo. And by the way, sa dili pa ta mo padayon sa tuang suwat nga to pagabasahon karon. Ako lang day nga ipahibaw kaninyo nga katong last nga episode na to nga two story ang usa ato na tinuod gyud guys no. Subo nga palamdungon na ni panaw to ang ato ang sender nga si Ses. Og medyo naulahin na kita pagbasa sa ato ang suwat no kay tungod sa kamubo sa iyang istorya. Ato pamugod siya nga gipangutana og unsa gyud tinud-anay nga nahitabo. And moto nga ato ang nainat ang iyang istorya og nadungog ninyo ang mga detalye. But sad to say, gikuha ni gid siya sa atong labaw nga mga gahom. And by the way, ato lang panawagan kay ni message man sad na nato ang iyang igagaw nga since di na to ma-divulge ang tinud-anay nga niya no due to data privacy law and kita say mabalikan if ever ma-trial by publicity nato sa to ang YouTube channel. Ato lang panawagan nga if ever nakailamo ato niya o sa iyang pamilya kay nihangyo ang igsuon nga di magpada sa hangyo sa iyang nabana nga magsigig pangayo og tabang para sa ilahang anak. Unya di dahil mabutra dito. So if you are watching right now and then nakailara mo ato niya, please mas mayo nga kumutabang man ta idirekta na lang nato ngadto sa bata kung kisa may guardian o kung sa may gikinahanglan sa bata, maybe not in cash, kung diri in kinds na lang para madiretso gyud sa bata. Okay? So sa itong mga kaiksunan diha nga nagtanaw karon sa itong mga bag-o nga mga subscribers, good morning, good evening, good afternoon kung asa man kanimutan ng bahin ng kalibutana. And salamat sa iyong pag-subscribe. Sa mga wa pagka-subscribe, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga itong idalit ninyo. Sa kinahanglan maminaw sa karaan nga mga istorya, makita na ninyo sa katabi kauban ni Ate Gems. I-search lang ninyo sa YouTube, katabi kauban ni Ate Gems. Tuwa dito ang mga older na ako nga mga istorya nga haumpa sa karaan nga format dili ingani nga magkatubang na ko ninyo. Okay? And katong ginamusen sa ilahang suwat, i-check ninyo ang link below asan nyo ipada. So dito maglangay, aniya na ang laing istorya sa tuang Dear Papa Joe Stories. Mayong adlaw kanyang tanan. Kung kini nga itong istorya karon naguluhan og ang babay sa magazine. Ang istorya ni Minchin. Dito maglangay o ganiya na ang iyang istorya. Dear Papa Joe, hello, good day sa imong mga followers sa Dear Papa Joe Stories sa YouTube. Abi ninyo, sawa pa ko nagsuwat nining akong kaagi, nagsiyik kong nahuna, usa kay akong gamiton nga alias. Ug tud man, wa madugay, nakunauna ko nga Minchin na lang ang akong gamiton nga screen name. Kay mao gini pirmi nga madunggan nako sa ko ang mga estudyante. Ila kong tawgon og Miss Minchin. At first, wa pa ko kaget dayon kung kinsa si Miss Minchin. Kay bata pa kay ko ang nagsalidaha or ambot og nataw na baka ko ang nagsalidaha nga Princess Sarah. Basta wawa kita sa maong salida Papa Joe. Doon na lang nag-report na ako nga mauna si Miss Minchin so ako pod nga gi-search sa YouTube ang salidang Princess Sarah. Katong kingkoy nga version, katong cartoon version. Ug mao jud ay na ang ilaha kong gianggaan og Miss Minchin kay gawas nga pareho-pareho may gitsura, do tiguwang na lang to siya while ako 25 years old.
Diha mi sa batasan daghan og similarities, Papa Joe, ni Miss Minchin. Teacher day ko sa ka-private school karon. It's my first job since nakapasar ko og LPT. Looking back during the days nga gibiyaan ako si Papa sa among lugar para marayog Cebu aron mangindahay, di pa nako makalimtan ang kaluoy nako sa naong sa kong Papa nga namuamuha pa gani ang mga mata kay kahilakon sa akong pagbiya sa amo. Dili na ko isulti ang lugar nga gidak-an nako basta layo sa Cebu, Papa Joe. Since that day nga nakamat ko buot, Papa Joe, si Papa na siguro pinakabuutan nga nilalang nga akong naila-ila. The best dad ever. Usa din siya ka mekaniko, samtang akong mama usa ka maestra. Why bisyo ang Papa kaniadto og di manabako og di pud mo inom. Very responsible father siya. Pero nagkasakit ang akong mama og nipanaw og sayo og gibiyaan mi niya. Nga kami na lang duha sa akong Papa kay lagi. The only child naman ko, Papa Joe. Dito nagsugod nga nakat-on og bisyo ang akong Papa tungod sa iyang kaguol sa pagkawa sa kuang mama. Adto niya sa bino ang pag-inom sa mga makahubog nga ilimnon gidangop ang kamingaw ug kasakit niya sa akong mama. Hinuon di man siya manigarilyo bali hubog-hubog ra gyud ang iyang bisyo nga bag-ong nakatunan. My first year college nako, Papa Joe, o mga first year college nako niadto, diyang gibiyaan mi sa kong mama. Doon naman gud mi nadawat nga kwarta like mga GSIS ni mama ug uban pa nga mga benefits niya sa iyang public teacher o sa iyang pagka-public teacher. Nasakitan mo sa ko sa pagkamatay sa kong mama kay pinangga biya kay ko kay lagi only child. Pero di sama sa kong Papa nga murag nagpakawa na lang yun sa pag-asa kay nidagom naman siya sa iyahang bisyo nga inom. Halos kada adlaw na siya gagunit ug botilya sa paborito niyang bino nga kanang baratuhon lang gud, Papa Joe. Paborito niya kanang brand nga nagsugod og letter K. Unya katapusan kay letter U. Wa man ninon siya ni undang sa trabaho kay sige manggihapon siya sa trabaho isip sa kamekaniko. Nisugot lang po ang tag-iya sa shop kay ig-agaw raman niya ang tag-iya. Pero mao lagi na kada buntag ra siya makaayo sa mga gubang mga sakinan kay after 12 or after lunch magsugod na day siya tungab sa botilya ug kung mahubog na muligi rasad bisan asa. Niadtong panahon na nag-eskwela ko college unya nag-board na sad ko dool sa akong eskwelahan, mo nga di kay ko matagad o di na ko matagad si Papa. Kada weekend ko muuli sa mua o niya, mo nalay ako maabtan nga si Papa magsig-inom, kauban rapod sa mga salingan ng mga palahubog pod na pareho niya. Awang nun si Papa nga muhunong nag-inom. Ba, makadaot ra ba na sa atay nga masig-inom? Bago pagani ko nawad-an og mama, simba ko Papa na sab. Ang tumong niya to Papa Joe nga akong gisulti nga to niya para mahadlok siya og muhunong og inom. Pero igor ko niyang gitubag nga, mas mayo noon og mamatay ko para makita naming mama nimo nga to sa langit. Langit? Ginsa man yung pagsiguro nga malangit ka. What if maimpyerno ka kay si mama tuwa sa langit? Usahaon man na ninyo pagkita. Oy, Minchin, kabad ni mo ginahon na oy. Di pa ko mamatay oy. Bago pagani ko kasugod o ginom-inom. Nganom lagi nasbirto lagi. 14 katuig naman nagasig inom. Manabako pa. Buhi pa man lagi na hatod karon. Wa man ay sakit. Matod pa sa akong Papa Joe. Bitaw no, asam no ni mga bisyoso. Dugay nung kayo mga matay. Ingon na ani mi nga magasultianay ni Papa Joe. Bisag kami ni mama niya itong buhi pa. Muralami og barkada. Minchinday. Pasagdi lang ko nga mag-inom ha. Kay maura man ni makatambal sa kong kamingaw ni mama nimo. Maura bitaw niya nga kong bisyo wanay lain. Ihatag na lang ni nako day ha. Muna pirmi ihangyo ni Papa nako every time ako siyang badlungon. So mauto ako na lang siya nga gipasagdan. Kay narampapod siya mag-inom sa mua or sa shop nga iyang gitrabuan sa iyang igagaw. Hangtod nga nakagraduate na og college akong kursong education unya nakapasar sa LPT. Ang pangandoy gyud nako nga makasud og public school sama sa akong mama pero lisod man gyud kaayo nga makasud sa DepEd. Di basta-basta kay mas lakas ang backer system kaysa imong qualification. Well, di ta ka-prove ana ha. Ako ra nang gibasa diri. Sumoto, dihang doon ako'y kailang nga teacher pod nga nag-teach sa ka-private school sa Cebu
which is dili nako isulti asa dapit sa Cebu. Ni-resign siya kalit sa mong school kay doon na siya family problem. Pero nakapirma na siya kontrata and di siya pwede nga makaresign in the middle of the school year kung why puli. Gingnan ko sa kong friend of gusto ba ko nga mo teach sa Cebu. At first, nagduha-duha ko kay malayo ko sa kong papa. Di na ko siya gustong biyaan. Pero pagkaibaw sa kong papa nga gusto ko nga mo teach sa Cebu, nakiistorya kong papa nako nga dili hubog. Day Minchin, adto lag Cebu day. Matod pa niya. Kay nga naman pa, imo kong palargahon nga naman para makapatuyan kasi mong gibati diri sige hubog-hubog. Tubag pa nako niya. Nitubag po siya nako nga, Minchin, ang ako ramang yung gustong may tabo nga maglipay-lipay po ka ba? At tuglay lugar, ug ang Cebu ang perpektong lugar nga imong atuan kay nindot kayo dito. Basin dito pa ka makita og uyab day. Doon na pa'y gisulti kong papa nga nakapalipay na ako, Papa Joe. Kung makatrabaho na ka day Minchin, di na ko mo inom. Mo ni gisulti sa kong papa na ako nga nakakampante na ako nga mularga gyud og Cebu. Bisan og wa ko'y kaila, bisan og usa. Yes, nakaadun og Cebu before. Niyatong buhi pa ang akong mama pero igo raman to siya na nagkot sa simbahan kung diin diboto ang akong mama. And maybe it was just 2 or 3 times ra ko nakaana og Cebu. Nya mamauli ra gyud mi dayon. So ako'y nahibaw-an about sa Cebu. Di ko kabalo nga mosakay og wa ko kabaw asa nga lugar mi nga naa. Basta nilarga lang ko while sige ko communicate sa owner sa private school nga akong tudluan. Pagdunggo sa pier nga akong gisakyan nga barko, giingnan lang ko sa pasakyo lang ko ng taxi. Kunya magpatod sa school, kundiin narapo duol ang apartment nga among gipuy-an kauban sa ilang mga teacher nga dili pod taga Cebu. Yes, I succeeded to come to Cebu, Papa Joe, and work as a teacher. It was okay ra gyud. Ang dagan sa akong teaching bisan og mingaw kaayo ko sa akong papa og bag-o ra ang lugar para nako. Pero ang wala ko dama nga pwerte man day nako malditaha as a teacher. Bata pa gani ko pero murag tiguang nako masuko. Muna nga ila kong gitawag og Miss Minchin. Kay mao di ay ang batasan ni Miss Minchin. Kontrabida kayo ang naong. Actually, dili man ko kontrabida. Maayo ko sa mga bright nga mga bata ug butan ko ug sa mga behave sad nga mga bata. Pero ang kontra gyud nako kanang mga bata nga badlungon pa kaayo nya badlungon pa gani masukot ug di pa gyud ka mao sa klase. Basta ang akong syagit lagi maglanog-lanog sa gawas sa room. Ilagong inon nga asa daw nako gikuha ang ako ang dako kayong tingog nga gamay man kuno kay ko nga pagkababae. Slim ko nga pagkababae, Papa Joe, insikon, pution ug mag-eyeglasses pug ko. Napoy mingon ako nga gwapa unta ko ug mo smile lang. Pero ambot lang. Sa klase sa akong work, tagsa radyo kay ko makasmile. Sige lagmugot ang akong naong. Kaya saon nga wa may rason nga mo smile ko kada adlaw-adlaw na kong routine nga ing-ana lang. Naan lang sa school. Sige lang ko ka-high blood sa kuha mga estudyante nga mga badlungon. Nya napay mga parents nga moreklamo though dili sila anang post kay mga professional man pod sila kasagaran ang mga ginikanan sa akong estudyante. Ana ra sila mangaway nako sa group chat. Dili pod ra ba ko magpalupig kay tubagon magyud nako sila og sultian sa binuhatan sa ilahang mga anak. Sumunay akong life. For 1 year nga nagtudlo ko as my first teaching job, Papa Joe. Grabe ka stress. Grabe di ay kakapoy ning magmaestra kung nahibaw-an pa lang nila o nahibaw-an pa lang nako sad maos nga kini mao akong gikuwang profesyon. Dili na lang unta. Pero saon man na naman sige, go na lang. Nadyo ko yung sa ka-student nga nag-post sa Facebook about teacher nga istrikta o wa daw love life. Mo nga dili inspired, more dragon nga sige lang buga og kayo. Sige lang kunong kasuko. Something like that nga pagka-post, Papa Joe. Wala gi-mention nga name kung kinsa nga maestra kay mens naman ang nakabutan dito. Pero nakarelate dayon ko sa akong kagalingon nga murag ako gyud. To be honest. Matiguang daga magkahako aning kalakiha nga wa man siya nanguyab nako. I wonder why.
Bisan og dito pa ko sa among province, bisan nag-study pa ko, wa may nanguyab na ako. Nag-wonder ko, bati ba ka kong naong kay wa man mo duol na ako nga lalaki? To be honest, Papa Joe, ganahan unta ko nga magka-love life. Maibog kay ko sa mga kauban nga mga teacher nga kuhaon sa ilahang mga boyfriends. Ihatod di kabuntag, unya hatdan po og food. Kanang ganing ingnon anak ka ba? Kanang bang naay mag-care? Kanang naay manawag or mo text dayon og okay na ba ko? Nagkaon na ba ko? Pero wa gyud, Papa Joe. Ingon nini ang sud sa kong nahuna niya tong usa ka gabi samtang naghigda ko sa akong country. Sa kalit lang ni bangon ko sa akong gigdaan og nanamin. Kitangtang nako nga akong eyeglasses o gidunghay nako nga akong taas nga buhok. Unya nagtuyok-tuyok ko sa samin. Dili mapugutan tong bati siguro. Ambot kaha og mag-makeup ko. Di masadyo ko tigbutang og makeup, Papa Joe. Lipstick ra gyud. Di man gani ko magbutang og kilay. Basta simple ra gyud kaayo ko. Munang dili ka makauyab minchin kay strikta mo kay kagnaong. Gawas nga strikta pagagbatasan, strikta po kay kagnaong. Mahadlok ang lalaki ni mo muduol. Matod pa sa kong papa nga hubog na sab kaayo og sigig isa-isa og botilya. Siyang bino. Si katawa nga kong papa og ibugal-bugalan ko. Unsa man kapaoy kung makasulti ka nako. Bati, pura kog di nimo anak. Singhag pa nako niya pero nisamot hinon siya og ingon nga ang akong batasan og naong nagduyog lagi kuno sa pagkamaldita gyud kaayo. Nakamata ko diyang hayag na, Papa Joe. Nagdamgur day ko sa kong papa. Ako ding itawgan ng kong papa. Hello? Tubag pa sa pikas linya. Pa, niinom na sad ka no? Diretso pa nakonsulti niya. Inom? O sa inom gyud kasayo paron? Wala oy. Gikan pa gani ko natuog, tubag pa niya. Pero kailan ako sa kong papa the way siya musulti. Kay bawo ko nga hubog kini. And maybe wa pa gani makatug tibok kabi tungod sa iyahang pag-inom. Igor ako nang umusta sa kong papa. Ug ako na pong giputol ang akong tawag kay bawo mo ko nga hubog na pud ni. Abi na ko og di na siya mo inom, kung makatrabaho na ko. Pero gasigi raman day gihapon. Nagul ko atong adlaw. Nawadan ko gana og nisamot gyud ang akong kasapot sa akong klase. Pero klaruhon lang nako ha. Isog lang ko sa mga bata mga badlungon. Unya, di pa gyud kamao. Pero sa mga buutan o mga bright, maayo ko nila. So I hope nga di ko nyo i-judge sa mga naminaw karon. Sa akong pagtuo, nga wa na mo inom si Papa kay mao yung gi-promise na ako pero sige ram day gihapon. Nisamot pagani kay napunan pa ang iyang bisyo. Magsabong na sab siya. Mo'y bago niyang nabuangan ang sabong or derby sa manok. Di na bagyod ginagmay kay muadto gyud siya mga tigbakay nga dinagko unya. Mo nila ako nabalitaan sa mga paryente nga ni-report na ako nga giprinda na sa kong papa ang among balay. Pero tigid na akong problema ha, Papa Joe, ni samot kog ka stress kay daghan na kay kuga huna-hunaon kay di ra ba dayon ko makabasta-basta og uli sa amo kay layo. Next ko makabakasyon pa og taas-taas sa December during Christmas break, Papa Joe. Kung akong tawagan si Papa, igura mo tubag nga hello, unya i-cancel na dayon ang akong call kay mahadlok siguro siya nga kasab-an ako. Unya, di gyud siya mo text. So, kasab-an na ko siya sa text. Panganong giprinda man imong taon ang balay, uy. Unya, di na malukat. Kabili na ba na ni mama sa ipagkamaestra? Matod ko pa sa text. Niingon po siya nga malukat ra daw niya kung makadaog siya sa sunod nga tigbakay. Og dili siya makadaog, so dili po niya malukat. Akong gipangutana si Papa og pilay pagkaprinda kay ako nilay mulukat, pero di siya magtarong og tubag. Mo nga dito ko nangutana sa mga silingan nga paryente ra pud namo. Nasyak ko kay abi na og 5,000 lang ang pagkaprinda pero 45,000 di ay ang pagkaprinda. Bali nag-accumulate kay gasigi naman siya puno o kwarta sa iyahang kiprindahan. My gosh, Papa Joe, asam daw kong ilukat nga pila na may sweldo taon sa maestra sa private school. Nakahila ko nga nag-inusara sa kong kwarto sa Kalagot. Busy pagani kay ko sa trabaho, nagpabadlong pag yun ang akong amahan. Musamot nagyug ko pagkatiguang tan-awon ani. Miss Minchi nagyug kaayo ko.
Until one day, it was the birthday sa mga principal, unya mag-celebrate siya birthday sa ka resort and invited me ng mga teachers. Niyato ko Papa Joe and they were teasing me kay lagi nakagawas na kuno ko sa lungga. Kadto pa ko nakadtog beach and was one of the few nga nakagawas ko sa school ug sa balay kay I never go out bisan og day off nako mas Saturday or Sunday. Dili ko mo anto bisan asa, malipay na ko matug tungod na pud siguro sa kakapoy sa kong trabaho ug kadagan sa trabahoon isip maestra. Ang akong attire sa beach kay kanang murag naragi ko sa balay nga nagsuot og panguran ug wa ko nagatire ng pang beach. Nag-short ra ko og tagatuhod og t-shirt. Pero ambot kaha nga tuno may nakapansin nako nga usa ka tawo. Si Ma'am Mildred nga niduol nako og ni-approach sa iyang tuyo nako. Makigila-ila daw, naay makigila-ila nako. Og ni-introduce siya siyang kaugalingon nga usa ka magazine producer and editor kuno siya. Og iya day kong gi-offeran nga pwede ba kuno ko nga mag-model sa magazine. Ha? Ako mag-model? Nag-joke ka, ma'am? Giyanggaan naman gani kong Miss Minchin sa among school tungod sa kong ka-strict naong niya. Old na po kayo ni tanaw na kong naong mami. Niya mag-model na noon ko. Tubagpahan ako niya. Wa pa siya nisultin na ako usang klase nga model kay that can be klase. Commercial ba or what? Pero nitubag si Ma'am Mildred na ako nga, do not underestimate your beauty kay you have the body and looks nga akong gipangita nga mubagay sa itsura nga ako yung gipangita. Since uso ang mga Korean look karon, mubagay ang imong face kay chinita man ka. Usap siya ako yung model, ma'am. Product? Pangutan ako pa. O nitubag siya nga dili ko no produkto kundi mag-model ko sa ilang magazine nga dunay portion dito nga mga babae nga sexy ang theme. Gipanindot lang niya ang explanation but the truth was gusto niya nga mag-pictorial ko nga naka-bikini ra. Sus Mariusep, naon sa gudin taon, ako mag-two-piece bikini. Di na ko ma-imagine ang akong galingon. On the spot ko ni balibad niya. Pero nangayo siya sa akong number ug ako nalang po siyang gihatagan. Nilabay ang pila ka adlaw ug nitawag si Ma'am Mildred nako kay 15K kuno kada gawas ako ang photos. Ug di pud kuno ko mahadlo kay adto i-publish sa laing bahin sa Pilipinas nga imposible nga makit-an diri sa Cebu or sa amoang probinsya. Like dito sa pinakalayo gyud nga bahin sa Pilipinas. Gipakita pa ko niya example sa ilang magazine nga doon natin yung mga babae nga mga gwapa og sexy nga nag-swimsuit og nag-two-piece og bikini. Make-upan magkagtaman nga mausab imong naong minchin. Di na gani ka mailahan bisan og makita pa or makakita pa imong mga kailan nimo. Matod pa ni Ma'am Mildred nako. Wa ko magagwanta ako ining gisulti sa akong close friend nga kauban ako nga teacher nga si Anita. Sige, duwata. Basig mao na gihatag nga pamaagi nimo para malukat na nimo inyong balay. Matod pa ni Anita nako. Mao sa nay naasa ko nahuna ang balay namo nga gusto gyud nakong lukaton. Sumato Papa Joe ang giteksan si Ma'am Mildred nga musugot nako sa usa ka kondisyon. Nga pakuyugon nako kong amiga nga maestra. Og nahitabog gyud ang first photoshoot nako Papa Joe sa private nga beach resort. And for the first time in my life, wa ko magdahom nga matabunan og make-up ang akong naong. Ultimo akong lawas gi-make-upan pod. Mura kong artista gyud. Doon na yung mga team sa hair and make-up. Akong amiga pod nga si Anita niingon ako nga murag dili gyud ako. Kay ang akong hair pinadungahay og kulot pa. Nya gibutangan ko og false eyelashes. During sa photoshoot kay wa na ko musugot o wa sila musugot nga mag-eyeglasses ko. Happy to sa kaadlaw ang photoshoot kay lain-lain mang color sa bikini ang akong gisuot. Dunay white, dunay red, ug dunay blue, Papa Joe. Si Anita, mao'y nahimo na ko nga instant nga PA, Papa Joe. Kung dili pa lang unta ako tambok, masig offeran pug ko. Musugot gyud ko dayon oy kay nagkinahanglan pug kwarta. Matod pa niya nako, Papa Joe. After sa photoshoot nangulit nami o gibayaran ako daan sa unang issue nga balig 15K. Kung nindot ko ng feedback sa ilang pag-publish ang lain ako mga photos,
Pero ugway ayo dili na. Bali mo ratoy akong earnings. After few days, kipadadan ko ni Ma'am Mildred og soft copy sa email sa unang publish akong pictures. Well, murag yung tulog dili ako, Papa Joe. Ug bisan pa siguro og naay makamayong pero di gyud sila mutuo nga ako kay kabaw bi sila nga never na kong buhaton to nga butanga. Wa na ko kakita sa actual nga magazine printout. Hangtod nga nilabay ang pila ka adlaw, wa na ko tawgig balik. Pero after few weeks ni contact siya nako kay magpictorial na pud ko no og usab. So moto nga nisugot pud ko. Nag-photoshoot na pud mi og gibayran ko niya o balik duha ka issue, Papa Joe. Ang akong kita sa akong pagmodel-model plus akong tinigom sakto nga malukat nako ang among balay. Nagplano nako nga muli sa umaabot nga December sa mua, Papa Joe. Unya, daghan pabaya ko gastuan kay pliti pa plus pasalubong pa para sa akong mga kaparyentihan o silingan. Niabot ang adlaw sa among last day sa klase before mag-summer break. Excited na ko kay makita na pug ko sa kong papa nga bisan og nagpabadlong niya itong panahon na. Love gyapon nako. Kaayo ang akong amahan, Papa Joe. Nakauli ko sa mua mga December 19 og puwerteng hadluka sa kong papa kay abi niyag masuko ko nga iyang giprinda ang among balay. Pa, lukat na ako ang balay pero maluoy yung taon ka. Ayaw na taon nag-ibalik og prinda. Kaya di basta-basta akong gibuhat para mga kwarta lang para malukat niya atong balay. Pero hinuon, di na ka makaprinda po og usab kay ako na ning dadon ng titulo niya atong balay og yuta. Matod ko pa sa akong papa. Igor mo ba siya nitando nako? Pero pagkagabi gisuong na sab ko og inom o gisuong na pud siya inom siya mga amigo, mao nga nilakaw na sa tibok gabi og nawa gyud siya ng gabi na. Buntag na nakauli niya hubog lang gyapon. Niuli si papa nga hubog dayon dunay naghatod niya nga usa ka batan-ong lalaki. Nakaila ko sa mga lalaki kay anak kini sa mong silingan nga classmate ni papa sa inom. Minsin, gipatod ni papa imong papa o kay di na mamupauli. Matod pa ni Simon nga halos kuguso na lang niya si papa kay maglisod na kini og lakaw. Salamat Simon ha sa imong paghatod ni papa. Tubag ko pa nga to niya. Dungan sa pagdawat nako sa akong papa ug akong gigunitan niyang bukton og gialalayan, Papa Joe. Pero samtang nagunit ko sa akong papa, pilit na kay tinanawan si Simon nako. Murag dunay lawom nga gipinsar. Wa siya pamilok nga sig tan-aw sa akong naong og lawas. Wala na ko siya tagdan ni adto. Akong gidala si papa sud sa mong balay og gipahigda. Wala na si Simon sa gawa sa amo pero tod-taod ni balik sa moang iya nagbitbit og magazine. Unya iya din gipakita nako ang mga photo sa babae nga nag two-piece og color white. Ikaw ni, di ba, mention? Diretso pa niya sulti diri nako. Duli oy, kalahi ra. Nga nagutaon maabot ko diha nga magazine nga maestra man ko. Pamaka ko pa, Papa Joe. Nituo naman po si Simon nako. Nilakaw pero pagkatotoo ni balik na sad. Murag ikaw man gyud ni mention. Shugyug ko. Lahi to tan-aw diri sa picture pero the way ka mo smile, ikaw man gyud ni. Imo mga mata, ikaw rin na very chinita and tantalizing eyes nga akong nailhan. Why lain? Namaka ko. Ako kong gibarugan nga imposible nga ako to. I refuse to incriminate myself ang dating Papa Joe. Naglibog ko diin siya ato nga magazine kay kalayaw ra sa among lugar kung diin dito gi-publish ang maong magazine. Ingon si Ma'am Mildred daw nga di ko no makaabot ri ang kopya sa among lugar sa magazine pero di man pud posible kay what if na taga dito sa among lugar nga nakalaag og nakakuha og laing kopya. Diyos ko. Karon ba kita sa dagway sa kopya kay soft copy ra man gyud ang akong nakita. Di ko makatuo nga ingon adto di ay ang akong kaanyag. Ako bigka to? O muragi Photoshop lang. Nakasmile ko sa kunahuna nga nag-imagine nga dili man day ko tantong patignaong. Naman po day ko'y body. Feeling na ako, wa ko'y angay kay slim kay ko. Kanang niwang jud kaayo ko nga murag tukog ug lawas. Pero wa na ko damha nga nasa day ko'y curve sa kong lawas, Papa Joe. Ang bakasyon na human until New Year. So taas-taas po unta mi og time si Papa para magkauban pero naunsa ba nga imbis nga magbanding mi kay di mi pirmi magkita magsigi na maghinon siya inom. Sama niya itong adlaw sa December 24. Sa iyo pagani sa buntag nagtagay na siya. Mao nga ako siyang gibadlong. Pa, sa iyo ano nagtagay Pasko man daron?
Undangan na pa? Para unyang hapon magdungan tagsimba. Matod ko pa nga to niya. Proego lang siya ni smile ug nitando-tando nga last na lang ko to. Ang suod sa botilya kay gamay na lang kayong nahabilin. Pero pagsunod na akong kita niya nagunit na pud og botilya. Pero puno na ang suod. Nag-abli na pud siya og bago Papa Joe. Dito na ko ni Sinta sa kasuko ug ako siyang giduol. Paingon ka last time na. Last na lang to ni mo nga. Nag-abli naman sa kaglain. Naunsa naman ka, uy? Sukad nawa si mama ba? Nausab naman ka? Giprinda ni mo itong balay. Pero ako lang palabay na. Ako pa'y naglukat. Anong ingon ana naman ka, ha? Ganaan ka nga, din ako muli din sa ato. Nasuko nagyug ko niya ito, Papa Joe. Nakarelate ko nga, mura naman hinuong kog nangasaba sa akong badlungon nga estudyante. Unya, di pagyud maminaw. Gusto pa ko nga magyaw-yaw unta pero diya na mga silingan nga nanglili o nagangandhangan sa mua. Nakadungog siguro na ako nga dako kayo tingog. Maestra pa naman ko unya basi nung makaingon sila na ako nga wakoy ayong pagkaanak. Kaya ako lang kising-kasingkaan ang akong amahan. Tungkol sa kalagot nilakaw ko sa amo. Akong gibiyaan si Papa. Naginusara ko nga naglakaw-lakaw sa akong mga suruyanan nga mga lugar sa una niyan tong diha pa ko. Nagpahungaw lang ko sa akong gibati, Papa Joe. Hangtod nga uwan ako mabantayin nga ngit-ngit na og mga hapit na alas 8 sa gabi og nadungog na ko ang bagting sa kampana sa among simbahan. Nakahukom ko nga musimba para sa evening mass. Diyan ako sa simbahan nagluhod, Papa Joe, and for the first time nakatuong ako mga luha. Di man gid unta ko iyakin nga pagkababae. Kay isog man ko. Pero samtang nagampo ko sa Ginoo nga mausab na si Papa. Nakahilak yun ko, Papa Joe. Love kay nako ang akong Papa. Gusto ko nga malipay siya o dili kay magsigi na lang og hubog-hubog og apil sa tigbakay. Human sa misa, gibati na ko nga medyo nigaana ang akong pamati og lahi ra gyud ang mahatag sa Ginoo nimo kung manawag kaniya. Murag mugaan-gaan gyud ang imong paminaw kung isulti nimo sa Ginoo tanan nimong gipas-an nga mga problema. Happy ko nga nakasimba kay murag pilar sa katuig nga wala ko'y simba-simba. Pero naguol ko nga nagtanaw sa mga pamilya nga nagkuyog og simba. Pagkanindot ka kung buhi pa ang taang akong mama. Waon ta magbisyo si Papa. Unta kaming tanan, nagkuyog pagpanimba. Nagunaw na akong anong ingon niya to ka lonely ang akong kinabuhi. Walay mama, namto ko'y Papa pero wala siya pakialam. Wala ko'y love life. Way nanguyab na ako. Unya, ang akong mga estudyante, I know they hate me, Papa Joe. Nipauli ko sa amua og nagplano ko nga as soon as makauli ko, matugo dayon. Di ko magpaabot og moabot ang alas 12 sa kadlawon. For sure, wala mi noche buena kay makaluto pa din si Papa nga hubog naman kay ito. Og tuon man, Papa Joe, pagabot na ko sa amua, mingaw gyud kayo. Murag minteryo ang kamingaw. It was so sad. Supposed to be it was a happy time kay Pasko. Ang kauban ng mga silingan, saba na kayo sa ilang balay, nagpa-sounds ug kusog, nag-videoke. Nanghupaw ko og niginhawa og lawom dayon nisulod sa mong balay nga ngit-ngit kayo. Kung buhi pa lang unta si Mama, hayag unta kayo siguro among balay. Doon na may hikay ug malipayon mi bisag kami ran tulo. So nahuna ko pa, Papa Joe. Pagsud na ko sa sala, ngit-ngit kay nagpasiga og suga si Papa. Pero doon ako'y nakitaan nga naglingkod sa sopa. Gidali na ko pagsiga ang suga. Si Papa di ay naglingkod nga murag nagtanaw ko nga hubog. Unya, seryoso kay naong. Pa, ikaw din na. Mayo kay wala pa ka nahubog. Matod ko pa niya. Niduol sa ako si Papa. O niduol din ko sa akong Papa og ni Amin. Merry Christmas pa. Sige, matug na ko. Matug ko pa. Nakasunod ako sa kwarto diyang iyang gitawag. Dali ra minsin. Tawag pa niya na ako. Mao nga nibalik ko og niduol niya. Diyan ako nakita nga gigunitan pa ni Papa ang magazine. Ang same copy sa magazine nga gidada ni Simon. Tangtangan ko na mong eyeglass. Sugo pa niya na ako. Ha? Tangtangon nga naman. Basta tangtangan na. Pero wa ko musunod siyang gisugo. Kay nana ko'y duda nga nakabantay na siya. Kay naagod siya mga kamot ang kopya sa magazine.
Nag-alburuto nga ang dugan sa kasuko nga kang Simon. Bantay lang ka Simon, ugma lang kag makit-anti ka. Matod ko pa sa una. Si Papa na mismo ni tangtang sa mga glasses o niya iyang itutukan. Di ningon nga, smile ragod. Wa ko ni smile Papa Joe. Mao nga gigunitan ni Papa ang baba o gibinat pataas ang akong baba para lang makasmile kuno ko. Ug sa kalit lang nakuratan ko diyang nihila kini ug ni agungong ug nagyawyaw pero di na ko masabta ng iyang gipanulti. Nakuyawan ko sa akong nakita sa akong amahan pero mas nakuyawan ko sa akong kagalingon kay I know at the moment kay bawo na siya. Iya biya akong anak. Bisan pagbalibalihon o bisan pag-i-photoshop pa to ang maong picture. Bisan nagipintalan pa ang akong naong sa makeup, nakailagyot siya nako. Ngayon nihilak mong ka pa. Nasuko ka nako. Medyo nakuyawan ko sa ako ang pagpangutana nga ito niya. Nagsigi og hingo si Papa siyang sipon. Unya, after pila ka minutos, ningon siya nako. Pasaylo ako dimension. Tungod sa akong kagul sa pagkamatay ni mama ni mo ba, napasagda na noon ka. Buhi pa man tayo mong amahan, pero wa man ti ka giyahi. Gipasagda na lang ti ka, gipalarga pati kag Cebu kay para makalugar kog inom og sabong nga way anak nga magbadlong na ako. Pero ang wa na ko damha nga mahitong pawa kas kadautan dito sa syudad. Natakda na kas pagkamodernos mga tao dito inday. Abi na ko og nagmaestra ka sa Cebu. Nag-boldstar man dahi ka. Nahasiga ako mga mata sing gingon nga boldstar kuno ko Papa Joe. Uy pa, sayop ka uy. Ako paghihapon ni mong anak nga strikta o konserbative. Tubag ko pa nga to niya. Konserbative? Naday konserbative mapakita siyang lawas sa comics. Akong gisampungan ang baba ni Papa. Ayun na dakuhay mo tingog ya pa. Wala ba'y nakabawaan ni? Gawas ni mo. By the way, di magkagkopya ni magasin pa. Sakto gyud ko nga gikan kang Simon. Matod pa sa kong Papa nga gipakita ko no kadto ni Simon niya para i-clarify kung ako ba gyud. Ingna na si Simon pa ha. Nga dili na ako. Kalahi ra na. Musugot ba day ka og ingon ana? Matod ko pa sa kong Papa. Minchin, imo kong amahan. Di ka makalimod na ako. Sa imong mga mata palang daan, makaila ko nga ikaw. O sa imo palang pahiyom, palang daan, klaro na kayo nga ikaw kining maong babae. Yes, sa akong smile. Pero lately, di naman ko makita sa mga tao nga mo smile kay pero lang ko magmugtok. There's no reason nga mo smile, Papa Joe. Sige pa. Musulti ko na mo sa tinuod. Pero ayaw baya, gyud og panabi ha. Ing na si Simon nga din ako. Pero pa, nabuhat raman ako na nga mo post og usa ka magazine para malukat nato ang atong balay og yuta nga imong giprinda. Pagkadungog ni Papa niya to nasagmuyo siya og nakatu ang mga luha. Naluoy na inong ko sa kong Papa Joe. Ingon niya tong eksena nitong orasa hangtod nga nadungga na lang namo ang buto-buto sa gawas. Alas 12 naman di ay pero kami si Papa naginilakay pa. Wa nang kami handa or noche buena. Mention day. Pasaylo ako sa akong pagkuwang nimo ha. Isaad na ako nga na kumingon og di na ko mo inom og musugal. Basta isaad pod na ako day nga di na ka mag-bold star ha. Matud pa sa akong Papa Joe. Kanara man gyud pa. Wa na man gyud mo na nay last. Pero ngano di ay pa. So may dautan na ana nga uban gani nagpost-post sa social media naka bathing suit pa man gani. Or kanang mga sexy nga mga babae nga magbikini pa man gani sa beach. Sala gyud ay na. Wa mo gyud utang gibuhat. Maestra manggug ka. Kung naapa to si mama nimo na, malusnitan gyud ang buga nimo. Tubag pa sa akong Papa. Ug mo to Papa Joe sa gabi sa Pasko nag-heart to heart talk me sa akong Papa. Nagpinasayloay unya ni promise sa usag-usa. Siya dili na mo inom ug musugal unya ako di na kuno ko mag-bold star. Nito mga orasa sa amo ang mga silingan nagsalusalo og lami ang mga putahe sa ilahang Noche Buena. Pero kami, bisan nagbiko na lang, wa. Pa, magluto lang og itlog uy, kay gutom naman uy. Matod ko pa niya. Nagluto og noodles og itlog Papa Joe. Ug kadto ang among gisawan ni Papa sa among Noche Buena. Ug bisan pa og itlog og noodles ra nga among Noche Buena pero mao gito ang pinakalami nga Noche Buena nga akong gikaon. Sukad
nga namatay si mama. Dili importante ang paninutay sa display sa lamesa kundili ang relasyon nato sa atong pamilya. Ug mao kana ang akong dakong pasalamat sa Ginoo. And I realize that God really answers my prayer immediately. Tungod kay wa mi makaprepare og Noche Buena sa Pasko, gibawi namo pag New Year. Sa adlawan sa December 31, nagkuyog mi papa pangumpra sa merkado niya. Kami pong duhaan nagluto niya. Kami pong duhaan nangaon. It was the most memorable Christmas vacation nga sa dihang adlaw na nga mobalik ko sa Cebu. Nagila ko og di na ko kabalikon. Pero kay trabaho man o nakapirma ko kontrata, wa ko'y choice. I am still teaching until now, Papa Joe, sa same school. This school year is my 3rd year nga mag-teach ani nga school. Nakauyon na ako ang admin. Kay matod pa nila, they need teacher nga sama nako. Kanang isog nga di mahadlok og parents. Kay mga saba mangyud ko. Kami mga maestra magud, Papa Joe, kutob na lang sa papangasaba og syagit. Syagit hangtod, manakit na lang among tika-tika. You know na, basin og matulfo pa mi, Papa Joe. Until now, wag po ko'y love life. Wa po ko suway og uyab-uyab. But one night, ni-chat si Simon nako, Papa Joe. Minchin, bisa kung saan gyud nako guwa sa kunuhon na ang babae nga mo nakitaan sa magazine kay mura man jud ikaw. Pero don't worry, di ko manabi. Your secret is safe with me. Matod pa niya. So kaniya to, sige na siya chat nako. Pero tagsar ko mo reply. Hangtod nga murag, nagpalipad hangin na siya nako. Or I don't know. Basta assuming na po ko nga nakagusto siya nako. Cute ba ya po si Simon? O niya, teacher po siya sama nako. Pero, wa man siya nanguyab nako, Papa Joe. Uy Simon, if you're listening right now or watching, panguyabin na. Pasin kaila ka ni. I guess nagpaabot na lang yung ko o kinsay mo abot na ako. Wa pa ko'y love life as of now. Pero okay lang. Happy ko tungod kay kining akong istorya about me sa mga duha sa akong papa. Ang akong amahan nga nagbag-o na gyud, Papa Joe. Wa na niinom o wa na pud nanugal. Daghang salamat, Papa Joe, sa paghatag nimong time nga mabasa ang istorya and hopefully ma-air ni sa imong YouTube channel. Dinin lang kutob, Miss Minchin.